Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisaya ug Mindanao uban ni Dr. Iris gikan diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon ug ni CB nga among co-anchor kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga bisan ning bispiras sa Piesta Senyor inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Gusto kong magsulob ni CB og sinulog wa man gid kita balhibo diri sa manok nga di ba niya kubon o di niya kuton. Ako na lang mag-headgear pero nakapait kay si CB ikakita niya sa kong headgear mudagan perti dugayan namong ginugdanay una siya nisugot nga magko-angkor karong hapuna ang uluhan sa atong sugilanon sinulog coverage. Tuguti akong iasoy ninyo ang labing halandumon nga mga sinulog coverages nga akong naapilan sa labing minus tutuh ka mga sibianan nga akong na serbisyuhan kinsa para nako ang stand out nga labing maayo nga mo cover sa sinulog sa akong mga kauban sa coverage. Og towards the end of the program akong suggestion para sa mga interesado unsay labing maayong paagi sa pag-cover sa sinulog. Una, ang sinulog coverages namo sa DYLA hantod sa DYRF, hantod na sa DYAB ug hantod na sa ABS-CBN hilabihan kalahi. Doon na sila daghang similarities, daghang mga limitasyon, daghang kaayong mga managsama nga mga paagi sa pag-cover. Pero daghan sa kaayo ang kalainan tungod sa advancement sa teknolohiya. Kanagsugod ba akong DYLA in 1984. So akong first sinulog coverage would be 1985. Unya motong higayon na nga daghan kay mga protesta batok sa diktadurang Marcos. Nya nabalhin ko og DYRF 1990. Wala ko kasiguro sa tuiga. So ang teknolohiya ikumparar sa tunga sa dekada ang nilabay pagsugod nako sa radyo dako na kay kalainan. Unya pagbalhin ako og plus ang kahimanan sa DYLA mas moderno kaysa kahimanan sa DYRF. Kay ang DYLA funded ba ito sa Frederick Ebert Stiftung. Moto nga ang among kahimanan first class, world class nga mga Marti, mga Uher, katong among mobile unit nga mogamit og studio quality ang signal ilabing ninduta. Kung ikumpara sa DYRF nga telepono, UHF radio, VHF radio o uban nga mga dili kayo bag-o nga kahimanan. Ang labing bag-o jud nga kahimanan nga akong nasuwayan pag trabaho na nako sa DYAB ug sa ABS-CBN starting 1995. Pero bisan sa managlahi nga teknolohiya sa nagigamit sa pag-cover, susama ra ang tunada sa coverage. Kami kay radyo man pagsugod namo among ihulagway ang mga contingent, ihulagway namo ang costume, ihulagway namo ang ilang choreography as much as possible kay di man may choreographer o di man may suhito sa ang average sa akong pasabot. Ang average nga radio reporter sama namo dili ingon na nakasuhito sa mga terminologies, unsay significance anang pila ka steps forward, pila ka steps backward, kanang warawara sa kamot, kanang props nga gamiton. Igol lang may mahulagway pero kuwang gyud sa pagpasabot sa significance anang mga steps o anang mga props sa sinulog. Usa na sa akong nabantayan nga limitasyon sa DYLA, sa DYRF, bisan hangtod na sa DYAB ug sa ABS-CBN. Of course, ang advantages mao live nimo mapabati ang aksyon sa sinulog. Lahi sa newspaper nga pagkasunod adlaw pa nimo makit-an giunsa pagsayaw, kinsay labing maayo nga misayaw, kinsay mananaog. Ang sa radyo immediate kayong radyo na ay dancer nga matakilpo, na dancer nga mahagbong gikan sa float, mahulagway dayon sa radyo. Ingon ana ang kalainan sa live coverage. Plus exciting kayong live coverage, maghangos ang reporter kay nagdinaganay, makabatiag sab sa excitement, maka-share sab sa action ang mga viewers o mga listeners. Sa DYRF nami, ang among coverage
Puparihara sa DYLA with lesser gadgets, no? Dili sama ka klaro ang among mga gadgets, so limitado sa UHF or sa VHF radio sa telepono ang among komunikasyon sa DYRF. Pag abot na nako sa DYAB, diha na nga combine na ang advantages sa radio o sa TV. Unya ang mga reporter sa radyo huwaman sa TV, ang mga reporter sa TV patingugon sa radyo. So diha na to na katong suwayan unta sa ABS-CBN pag cash in katong among built-in advantage sa integration sa TV ug sa radio news. Una itong nabatigan sa among coverage sa DYAB o sa ABS-CBN. Kami sa DYAB patingugon may sa coverage sa ABS-CBN nga kung doon na sa mga importante nga development sa TV, na makuha sa TV, amo sang i-hook up sa radio, amo sang isibya sa radio. So posible mao na ang disenyo sa coverage sa sinulog. O kamo through the years kung nakapaminaw mo namo, nakahibaw tiyalig unsa pag-evolve sa coverage. Kung magsigot ng evolution, wagi dako kayo nga innovation sa coverage. Wag gyud. Kung moingon ka nga ang coverage namo sa 1985 o sa kalainan sa 1995, after 1 decade, mas klaro lang tiya mong tingog tungod kay mas moderno na among kahimanan nga gigamit, pero maulang gihapon ang content. Maulang gihapon ang paghulagway sa mga sayaw. So anang higayon na brag napakyas mi nga mga sako sa media sa pag-innovate, sa paghimong mas klaro, paghimong mas mapuslanon sa among mga coverage sa sinulog. Karon taw-taw atong isigutan, unsay para nako isip retirado na nga magsisibya ang labing maayo nga pag-cover sa sinulog. Pero di pa si CB nagsugod nagpaningot diri kay pating initas among nahimutangan, murag isimilit sa nato ang kainit sa sinulog sib, no? Good luck sa mga mo sinulog ugma. Daghang ko mga kaila akong gipangutana, unsay plano sinulog ugma bay siya. Mga tuog lamilion niya inig kahapon na dili na kayo init ay pa mi manggawas. Kay way hibaw unsay dagway ugma sa siyudad sa Subo, Alegre bata sama sa sinulog. Ang aksyon to araman sa SRP, yung wato sa SRP wa sa kay kapasilungan perti sa inita, o kay kakan-an dito perting lisura. I don't know unsay gama sa SRP atong atangan ugma sa sinulog Grand Parade. Karon arita sa akong gipasalig ninyo nga akong i-point out kinsa para nako sa way dapig-dapig ha, mao ni labing objective nako nga assessment. Kinsa para nako ang labing maayo nga mo-cover sa sinulog. At least ako mga nakauban sa coverage. Ang ako giyong unahon og bisgot in chronological order, si Izon Miranga Veloso. Si Izon Veloso among kauban sa DYLA, nakauban sam namo sa DYRF. Kadto si Izon, ang iyang bintaha, murag dancer, ko siguro, pero murag nakasayaw mo to si Izon sa appeal ba siya sa mga dancing contingents. So isip dancer, doon na siya kasinatian, aktual nga kasinatian, unsa itong kakapoy, unsa kakomplikado ang mga steps, unsa nila pag-execute ang choreography, may kay to si Izon Veloso niya. Ang facility ni Izon sa Cebuano language, labihan sa kay mulupyo to si Izon sa Pasil. Taga Mahayahay Pasil man to si Izon Miranga Veloso, so Binisaya adto, wa say makabitaha. Kunya anak ba to si Izon Veloso sa mga maranga unto si Izon siya pagadaga. So ang sinultihan sa taga Isla, ang sinultihan sa taga Pasil, ma-integrate sa iyang bokabularyo as kang niya nindot kay tingog. Si Izon Veloso dili lata ang iyang tingog, tibuok kay tingog si Izon. Mas tibuok pa to sa tingog sa ubang mga laki. Pero way dapig-dapig kay ako ba tong landlady si Izon Miranga Veloso. Pag trabaho na namog DYRF, dito ko nagpuyo sa ilang bahay sa nung pagtrabaho na ko DYLA, dito ko nagpuyo sa ilang bahay sa Barangay Pasil sa Dakbayan sa Subo. Minyo pa sila ni ato ni Winnie Veloso na usa ka diha magtrabaho ni ato sa Metro Cebu Water District MCWD. So si Izon Veloso ang una na ko nakauban sa coverage sa sinulog nga nakahatag nako og mas lawom nga pagsabot sa mga kahulugan sa pagsayaw, sa pag-interpret sa nagkalilain nga mga aspeto sa kapistahan ug sa pagbalaan ni Senior Santo Niño. Asulod na ko isgutan nga maayo sa kay mo cover og sinulog. Ako nang gitibang-tibang lugit siya naguna nila. Urog nagdungan-dungan ni sila. Pulos na ako sila kauban sa DYAB o sa ABS-CBN. I think nang una si Inday Tikay.
si Tisha Doris Ilaya Inday Tikay sa diha pa siya namo sa DYAB haskang ninduta atong Inday Tikay nga mo cover. Kaya tingog atong Inday Tikay, ako partial kog mga babae bitaw nga daghog tingog. So si Inday Tikay pariha po mas nako patug tingog kay ni Ison Maranga Veloso. Mas Inday Tikay murag ningi bitaw kay composure siya tingog. Kana bang ang tingog ni Inday Tikay murag way pagkaratol ba? Dili matarantar. Pinahimutang ang iyang istorya, mahimo siyang mo bundak siyang tingog, mahimo siyang mo palumos sa iyang tingog, may kay si Inday Tikay. Plus mo research si Inday Tikay. So, I don't know, dancer ba to si Inday Tikay sa dance contingent, pero ang iyang kakuwangan sa aktual nga kasinatian sa pagsayaw sa sinulog, iyang kikompensate sa iyang research. Maayo kay siya mo research. Makikinabi siya sa mga makamao. Daghan man kay itong amigos ni Inday Tikay sa LGBT community. So ang mga choreographers nga kasagaran mga sakop sa LGBT, iyang mga suod. So iyang mahinabi, iyang mapangayuan og katin-awan may tungod sa significance sa ilang choreography sa sinulog. So si Inday Tikay naka-enrich pag-ayo sa among coverage sa DYAB o sa later on sa ABS-CBN sa sinulog. Ang laing para nako aligre kay nga mo cover sa sinulog tungod sa ka-colorful sa iyang lingwahe si Attorney Aina. Kadiyot ratos Attorney Aina nga nikuyog namo sa pag-cover sa sinulog. Pero haskang aligriha dong Attorney Aina. Kay abogada ba ya? Unya ang bokabularyo bang ni Attorney Aina ba? Kanang kalaki lang, kanang binugoy nga istorya sa taga Danau, sa taga Norte, makuha gina mahulagway gina ni Attorney Aina, dako kay natabang sa paghatag og dugang kolor og dugang vibrancy sa among coverage sa sinulog si Attorney Aina. So kana silang tulo mo ay akong mahinumduman nga may kay mo cover sa sinulog sa nagkalilain nga mga sibianan nga akong gialagaran. Towards the end, hantod na sa pagsirado sa ABS-CBN, para nako labing maayo nga team namo sa ABS-CBN ug sa DYAB nga mo cover sa sinulog ang among Tres Marias, si Generica Vidad, si RC Delget ug si Angie Saniel. Kana silang tulo magkuyog na ganina og cover. Kasagaran lang tulo amo man ang i-assign dito sa Cebu City Sports Center. So tuan nila dito ang microphone, tuan nila dito ang labing tinaw nga signal. Sila'y labing bantang kay atbang sa stage ang among booth sa DYAB haskan ni Duta paminawon ni Generica Vidad o ni RC Delegate o ni Angie Saniel. Si Jenny, mura siya og ang iyang coverage tungod siyang henerasyon. Mas maguwang man si Jenny nilang RC o ni Angie. So mura siya og ang traditional nga sinulog, iyang i-relate, ang kinaraan nga sinulog, iyang i-relate sa iyang makitaan. Si RC o si Angie, pulos man mga batanon. Si RC ako na bilang estudyante sa St. Teresa's College. Si Angie, mas bata pa gid ni kay ni RC. Bago lang ni graduar sa University of San Jose Recoleto, sa nikuyog siya namo sa DYAB. So nindot kay pagkatimpla ang hinog kaayong panglantaw ni Generica tungod siyang edad ug ang batanon kaayong panglantaw ni RC ug ang mas batanon pa gyud nga interpretation ni Angie Saniel. Napulo sila ngilngig kay facility sa language. Maayo kay ni sila mobilisaya. Sila tutok ka mga babae. Karon po ko kabantay, ang tanan akong gibiliban nga mo cover sa sinulog, may mo cover sa sinulog, pulos mga babae. Tingali tungod kay doon na sila natural affinity sa pagdebosyon ni Senior Santo Niño, or tingali ang mga babae mas maay lang gyud mo hulagway sa choreography, or maay lang gyud mo interpret sa costume, unsay mga materials gigamit sa props sa mga contingent. Pero kung doon na may lalaki nga coverage nga moambas-ambas sa kangilngig sa mga babae, katus Marlon Bilieta. Katus Marlon Bilieta, bisag asa to nimo ibutang, may ang programa sa Rated R, mag-cover og fluvial, mag-cover og taslasyon, mag-cover og prosesyon, labi na mag-cover sa Sinulog Mardi Gras, nga ganong gitawag na nato og Sinulog Grand Parade, haskang gilngiga atong Marlon Bilieta. Mahimos Marlon magsulimni ang iyang tingog kung mingaw ang esena, mahimong magsyagit si Marlon kung dunay excitement sa iyang makitaan sa coverage, mahimo siyang magpasiaw kung magpasiaw sa mga contingents nga iyang ihulagway. Mang-interview sa Marlon Bilieta, hilabihan ka natural nga mang-interview, dili ka na bitong pangutana nga minugna ka na bang mura bag mo flow lang mo ubay lang sa flow sa iyang coverage
ang iyang mga interviews, ang iyang mga observations, ang iyang mga asides, ang iyang mga adlibs. So, anugon in taon to sa Marlon Binita nga sayo kaing nitaliwan sa laing kalibutan. Of course, kinahanglan sa nako i-mention ang akong mga nahimong kauban sa among coverage sa DYAB, silang June Berungan, sina Chip Cubio, Edison de Los Angeles, June Perez, Randy Hainar, Vilma Andales, Dudong Gabito, nakaka-cover itong sinulog, Dudong Gabito, Junhan Torino, ito ko Junhan, bago na nag-friend ako sa Facebook, ambot na balik naman tayo Junhan sa Cagayan de Oro, gikan man ni sila sa gawas sa nasod, Jubiliar, isa pa man to si Bob Malasarte, pasaylo di na ko kay numdum sa tanan nga mga nakauban na mo cover. Of course si Dante Luzon mo among una gid nga station manager sa DYAB, si Rico Lucena mainly si Rico Lucena sa TV, na uban sab si Rico Lucena namo sa DYAB. Si Jude Pacalso lingaw sa kay nga i-cover sa ABS-CBN na diyang gipa-apil na ko nila sa TV coverage. Ako na nakauban silang Angela Calina, si Phoebe K. Fernandez, karon Barquez na naminyo na ni Chad Barquez, si Blinky De Leon, si Heidi Acuña, si Atty. Heidi Acuña, si Bea Villegas, ang daughter-in-law ni Kanhi Mayutami Osmeña, asawa ni Miguel Osmeña, nga karon abogada na. Kinsa pa man to ang ato mga nakauban og cover sa una. Ang labing interesting kay nga mo cover og sinulog ng substantial bitaw kay observation ni Jude Bacalso. Bright man kay Jude Bacalso. Munang di na ako masulti niyo ang mga detalye. Di kausa kasi Jude Bacalso ang iyang mga script kay kana sa TV na kay TV show naka-script kay kuan man na kinahanglan i-coordinate ang video support, kinahanglan ang length, ang time limit, wa malapas. Sayo na kay pag-edit kay na kay script. Pero Jude Bacalso usahay di mo subay yung script. Ang nakangilingig ni Jude Bacalso, di siya mo subay yung script. Ang iyang ipinulti, mas nindot pa sa kaysa script. Pas ka utukan na ng Jude Bacalso. Basta anugon kay na Jude Bacalso nga wa siya makalahutay sa ABS-CBN katong iyang Jude Morning. Pas ka nindota atong iyang programa. So dali man niya itong programa. Gani ko magsuwat og notes sa mga ngan nga kung sigutan pa sa ilua. Sa wana ko may siguti nga mga ngan. Si Jude Torres, nakauban na namo og cover sa sinulog. Kinsa pa man si nadungan nakauban na to. Si Ina Reformina, nakauban na mo cover. Si Hildy Noro, Jun Rinadela, aska aligriha na Jun Rinadela mo cover. Si Anhing Ramil Paikan, nakauban na mo cover sa sinulog. Si Dundon Ubas, kinsa pa man to si ang wala to ba isguti, ang wala to ma Edgar Gutierrez, aska niluta mo cover ni Edgar para sa radyo. Nick Ampatin, nagka-cover to sa sinulog. Mga ang labing batugang mga magsisibya sa Subo, nakakuyog na mo og coverage sa sinulog. Nakaroon ari na ta sa ikatulong o katapusang bahin sa atong programa. Unsa man ang akong mangahas ko og sugyot, ginamit kining akong kasinatian, taas-taas na akong kasinatian sa isip magsisibya o isip tig-cover sa sinulog. Unsa man para nako ang labing maayo nga coverage sa sinulog. Una, ang labing maayo gyud unta nga coverage sa sinulog mao ang combination sa radio o sa TV. Pero tungod sa limitasyon sa duha ka medium, mahilang kay ni siya istoryahon, lisod kay nang hiusahon ang radio o ang TV. Panalitan, ang labing maayo coverage sa sinulog kanang sayaw na ang TV. Kay di nakakinahanglan mo hulagway, makitaan man sa TV ang choreography, makitaan man nilang actual steps, makitaan man kanindot sa iniglupad na mga langgam-langgam sa props, ipakita na sa kabaw-kabaw, ipakita na diha sa mga ngilingig kayo nga mga sangkap, mga props nga gigamit sa sayaw. So di nakakinahanglan mo tingog, imo na lang ipakita ang video. At of course, di na mahimo sa radio. So, posible mag-join ang radio ng TV, ang annotation ni ara sa radio. Kaya wa may makita sa radio. Udo karon ang radyo makita na sad, no, kay kasagaran sa mga radio stations doon na may mga camera, pero kung ang radyo ba lang gipaminaw isip radio, kinahanglan sa gagamay nga annotation. So, I think usa na nga inigsayaw na ang coverage sa TV pulos video, ang music ra ug ang dance steps mo madunggan o makitaan sa viewers. Pero sa radyo, putangan nimo og annotation aron masabtan sa mga
sa mga viewers. So muna ang kung gusto nimong ubanon ba, imong i-maximize ang advantages sa duha ka medium. Dili mahimo nga maura nga ang annotation sa radio mo sa annotation sa TV alingungugan ang mga viewers. Mingan ang mga viewers kakita naman mingan og gihalogay pa na ninyo. Mintras kung sa radio wa sa annotation, mingon sa viewers, kung sa ni pulos naman ni tugtog ang munudungan, tambol naman ni munudungan, wa may gihibon anayaw pa ba na sila diha na mahuway na ang mga dancers. So mo na i-join nimo sa TV o sa radio, imong tapakan ang limitasyon sa duha ka medium or imong i-maximize ang advantages sa duha ka medium without sacrificing one over the other or sacrificing one in favor of the other. Una na akong rekomendasyon. Ikaduha na akong rekomendasyon, ang TV, samtang nindot kay siya coverage para sa video save kanang manayaw na mga contingents. Pero daghan kay nga ma-miss out ang TV. For example, nindot kay coverage dito sa Abiliana or sa SRP, sa TV, na isunog sa Pasig, na isunog sa Simbako, sa Hipodromo, na isunog sa Kasambagan, na isunog sa Kareta. Kung saan man nimo sa TV. Ang tanang cameras TV to aman sa grand stage. Unya, di man sa mahimo nga magsilmog siya sayaw diha usa ka gatos na kabayan na sunog dito sa usa ka barangay. So kinahanglan to nimong hatag ideya ang mga viewers in real time usa nahitabo sa sunog. So anang higayon na ambot karon di natiyali na imposible tungod sa facilities sa mga cellphones nga mahimo ng camera. Mahimong imo lang i-inset ang sunog kung dili pa kay dako. Pero kung dako na kay sunog, usa ka gatos na kabayang nasunog, i-main screen nimo ang sunog, i-inset na lang nimo ang sayaw. Huwag yapon mawa ang sayaw. Or kung nilad na kay tan-awon, nga nanaintay na nga matay, nanay na nga paig, si Bako ha, sa sunog, pili. Kung sa'yo mo ipakita ang sunog, kung sinulog. Hindi na mo ipakita ang duha, kaya contrasting mo kayo. Celebration during Pikas, o niya, trahedya sa Pikas. So, pili kung sa'yo mong i-highlight. Maybe, coveran mo ang sinulog, imong kumplituhon ang detalye, pila ang nangamatay, pila ang nangapaso, pila ang nangaugdaw ng mga panimay, o sa mga hinabang nga nangahatag, and then, update sa sinulog, update sa sayaw sa sinulog. Mo na iwa sa TV. Kunya ang TV, isugyot na kuana sa dihang doon na gamay tingog sa management, ilan ang gipaminaw to some extent, ilan ang natapakan, like, mag-cover sa Abiliana, nanay situationer sa traffic diri sa gawas, nanay situationer sa assembly area unsa nay nahitabo ingon ana ra kutob, pero kana mga major events nga kinahanglan og kamera wa pa na tungod sa limitasyon sa among teknolohiya sa TV sa una. Pero mo na ideal nga yes ang sinulog mo sentro sa tong coverage, pero kung doon na sa mga major developments sa ubang bahin sa Subo, usab bahin sa Pilipinas, usab ang bahin sa kalibutan, doon na say capability o doon na say flexibility ang imong format sa coverage pag-accommodate ining ubang mga major events. Kay dili siya makiangayon para sa mga viewers, masilang kagulagway dihagdan sa inyo daghanay kay nahitabo sa ubang bahin sa kalibutan nga mas importante sa kinabuhi o panginabuhi sa mga viewers. So unsaon na siya pag-execute, I'm sure mas kamao ang mga atong mga technical directors, unsaon na siya pagtimpla, ang atong mga executive producers, kahibaw unsaon na pagbalanse, pero mo na idea nga magtanaw tag coverage sa sinulog, pero di sa mabutaan sa mga development sa uban pa nga mga paghitabo sa atong isla sa Subo, sa atong nasod nga Pilipino o sa atong planeta. Ang lain nga suggestion nako mahitungod na sa content. Despite the expertise of Ison, Inday Pikay, ang lantipog sa labutan ni Atty. Aina, ang kamayo mo hulagway nila Generica, ni RC, ni Anhing Marlon, ni Angie, o ni Rico, o ni Jude, o guban pa nga mga personalidad sa radio o sa telebisyon, para na ko, wag substitute kung himuon nimong kabahin sa coverage team ang choreographer. Naagil kay choreographer. Kunya, kanang choreographer nga kamao nga articulate, nga kamao mo pasabot sa choreography, kamao mo interpret sa costume, sa props, sa stepping nga makitaan diha sa nagkalilain nga mga contingents. Ako nang gisugyot sa una, pero lisod kaayo tungod daghan man kita mga contingents sa sinulog, hapit tanang major choreographers dunay racket.
Yung mga choreographers kuyog man gina silang contingent. Di man na mahimo nga imo birahon niya ari sa kameras ABS-CBN o tubang. Mukuyog man na sila dito. Wa pa kung say problema. Kung saon pag kung dunay dancer din na piang, kung saon pagpuli. Doon na ba adjustment sa choreography nga himuon na matabunan ang deficiency. Mahinguna na ba? So, why choreographer nga available? Nga among mabira, isip resource person. But I think karon doon taghan naman ti aling choreographer nga nang-retire na kay doon na sa ipangidaron, makahangyo ta nila. Sa yung kay pagpangita kasi choreographer diyang tabian, kinsay choreographer diya nga maikay mo pasabot, kinsay choreographer diya nga dunay pailog sa pagpasabot sa choreography ngadto sa ordinaryo mga mulupyo nga way nasabtan mahitungod sa basic sa pagsayaw o pag-interpret sa pagbalaan ni Senior Santo Niño. Kung dunay choreographer nga makakuyog sa coverage team, kanindot, kalawom, ka mapuslanon sa coverage. Tiyaw mo na choreographer nga mo pasabot kanang orange silang atapay-tapay, mo na siya ang karaan nga headgear sa adtong 1800s. Mga ihuna na ba? Kanang ilang kuan karon kanang ilang sayaw karon, mo na ang sayaw atong 1950s. Giingna na pag interpret kini mga choreographer nagtuon man na sa evolution sa sayaw ni Senior Santo Niño. Kanindot kung doon may makahatag anang context, diha dayon. O kana makuha na nimo pinagi sa pag-istorya o choreographer. Substitute anang choreographer kung wagi available nga makalingkod o dili sa maka-articulate sa imong gipangayo, gikinahanglan, mag-field ka og reporter, mag-deploy ka og reporter. Kunya ang assignment sa mga reporter, tambong sa tanang practice sa mga contingents, i-familiarize sa mga terms, i-familiarize sa mga concepts, pangitag paagi unsaon na nimo pag-translate sa terms nga masabtan sa ordinary viewers ug listeners. Sumura kag mag-assign gyud og reporter. Kami wa man reporter nga ingon ana. Kay si RC delegate may mukaber sa Sinulog. O days before mukaber man siya og tulis, mukaber man siya og aksidente sa daan. Di man mahitabo nga RC ay ni duty ro na adto ka sa mga dancers, adto ka dito. Wa man may mas fair nga personnel aron nga para lang gyud sa pagpangandam sa Sinulog coverage. Ana sad ang limitasyon sa personnel. So, pero naa kanindot. Kung naa bay reporter nga kamao mo explicar, kamao mo pasabot, kung si pasabot aning unsa man duha ka lakang paatubang, usa ka lakang paluyo, nya mo tuyok dayon, unya mo kaway-kaway ang kamot unsa may pasabot ana. Ngano Senior Santo Niño ila man ang gitaguan, ngano si Senior Santo Niño ila man ang gibakyaw, gibayaw. Nguna na ba? Ang ato mahimo man ta maka interpret ana aduna ti alin ni kuan murag dunay na nga sakit unya na nga ayo ngun ana na lang pero og choreographer gyud ang imong ikasulti or historian usa na ang mga historians nga dunay ay sa dance o sa music o sa culture o sa devotion ni Senior Santo Niño kanindot man moingon nga na ay nang hapla sa stage mao ni siya gihulagway ni kadtong epidemic sa Subo adtong tuig 1850. Daghan kay nangamatay sa Subo, unya nagprosesyon si Senior Santo Niño, mao toy gituohan sa mga Subuanon nga nakabugaw sa kagaw, nga nakapatay sa daghang mga Subuanon. Utiyaw na, mabutangan ba og context sa history ba? Kita wa man ti ideya ana. Of course, makaangkon tag ideya kun ato nang i-research. Diha dayon makaabli ka Wikipedia, makaabli ka sa library sa Basilica Minero del Santo Niño unsay nahitabo ng tuiga, mao ba ni ang tuiga ang representahan ining maong stepping, ining maong choreography. Di man sad mahimo gud nga imong interviewon daan ang mga choreographers kay kuyawan mo sana sila kopyahon. Ana ni ginunom kita sa aktual nga presentasyon. And at that time mo kay masulti. Igo ra ka mo pangagpas, mura man silang na aksidente, mura man silang nasunugan. Unya ang Santo Niño mo niluwas nila, oy mura man silang nagutman. Kaya nga lumoy man, di naman kabarog. Mura ni sila og kuan. Mangagpas na lang ta. Depende sa itong interpretation sa ilang action on stage. Lahi gyud kung dunay authority, doon naging historian, doon naging choreographer, doon naging dance teacher nga maka-edukar nato. Nga mauni, kining sayawa, mauni sayaw sa Maranao. Kunya mga Maranao, inani gina ilang stepping. Basta magsaulog na sila sa abunda nila nga harvest. O mauni ilang stepping kung mag-uul sila, mamatyan sila, magbangutan sila. Di ba? Lahi kayo natin mo, doon ay makasulti na to, anak.
Mao nay kuwang para nako sa atong mga sinulog coverages sinaut natapakan na karon. Wa namon ko kadungog karon bag-o sa mga sinulog coverages pero mo nay dugay na kay na kong gisugyot nga tos management sa ABS-CBN pero tungod sa limitasyon sa resources, tungod sa limitasyon sa mga personnel, tungod sa limitasyon sa panahon, ay mangandam sa sinulog coverage. Pila naman na sa kaadlaw sa dili pang coverage kay before that daghan na sa kayo pa mga atimanunon. Daghan pa mga proyekto sama sa Grand Halad sa Kapamilya, sama sa Kapamilya Relief Campaign, sama sa uban pa namo nga mga kalihukan nga nakahigot sa among mga personnel ug sa among mga resources. Pero mauna, dali na lang ni ang akong mga sugyot sa mapanghason nga mga sugyot unsaon pagtarong, unsaon paghimong mas komprehensibo, unsaon paghimong mas mapuslanon, mas mabulukon, mas makahuluganon ang umaabot ng mga coverages sa sinulog. Daghang salamat sa inyong pagpadayon namo sa inyong Pinoyanan bisan bispiras karon sa Piesta Senior. Hinaut nakasimba namo sa Basilica Minori del Santo Niño. Hinaut nakatuma namo sa inyong mga gibuhaton sa inyong pagtibusyon ni Senior Santo Niño sa tibok niyang misa nobenaryo ug andam namo sa kahulugan gyud sa iyang kapiestahan ugmang adlaw pinagi sa misa pontifical sa alas 6 sa buntag sa Pilgrim Center sa Basilica Minori del Santo Niño o sa musunod nga mga misa sa tibok adlaw sa Piesta Senior. And of course, sa mga kalihukang kulturanhon, ang Sinulog Grand Parade sa South Road Properties, hinaot nga dunay igong kapasilungan, dunay igo nga kakan-an, dunay igo nga kaimnan o mga pagkaon o mga tubig ang mga pil, ang mga mutanaw nga magbation ng taon o panginahanglan. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay, pagsunod ug pagpaminaw sa atong panahom dayong kilom-kilom. Salamat CB girl, Pit Senior kanatong tanan.